Manaa kanibyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag uban ngadto sa way kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isango ng akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga ihatag ko kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod.